Hello mga palangga, good morning. Nata karon rin sa bukid. Magtanom ta og dragon fruit. Kaya ang atong dragon fruit how many years na wa pagod siya namunga katungod kay nalandungan siya. Nya ang atong buhaton kay aron magkatanom ta dito sa taas sa bukid sa balay, magtanom ta. Makuha ta og sinilya. Okay. Ito na siyang pikason. Itong itanom. Kaya naman siya gamot. Naray ang gamot. So, okay na siya. Ito lang pikason. Okay. Ano ka tagtaman? Ano kang taman na guys? Nagmabuti na siya. Pwede na nato dalaon dito sa ubos dito sa rooftop kay kini magong dragon fruit nagkinahanglan gani siya og init. So siya isa na siya siyang pabuhion dere. Ang ikaduha na to is dire na to insert. Wala naman tayo tanong. Dire na natin insert. Hindi natin itanong. Siyempre, iniguman og tanong. Ito na buuan. Makainom og tubig. Ito tubig. Hindi naman itong side ito. Automatic. Hindi ratang gagawa ak simulong. Daghan na labong na kayo siya. Kaso wala pagid siya na mulak. Tungod siguro kaya nalandungan siya mga palangga. Need of sunlight. Kaya magtanom ta kay ara madala dito sa ubos kay init kay dito. Try na to kung unsa gyud. Ito lang mga palangga. See you next video. Bye bye. Thank you. Love mo.